anak ko sa bahay. Lamang kay Kuy John. Tay, ay bike si zsamel, te. Ay, truck ka na. Truck sa mga. Kung ba mga dala-dala payuhan. Payuhan dari ha. Payuhan. Ako ba? Nagkuba na. Nagkuba ang bike ba? Nagkuba ang kasama ko. Baon na boy. Nagkuba ang bike. Gaan na mo ginatag sa inyo ka. Alaman ni mo, litag disukit ka na. Eh, gusto ka ba? Ah! Pagit! Pagit butuan. Niya ko ang kay buada tayo. Sige daw. Ko. May mo gimana adiyo. Ala. Ay. Good and good. Good and good. May lang kan ako og tambutson. Mama kay tambo. Hindi yun na mong mamagtampo. Tampo ka dili. Dili. Sorry. Awa pa ni. Wala may dakot yan. Awa ba? Otay magubak galit na uy. Ina pakaigi na uy. Hawa dia siya. Kalikion na Ay, naman ko'y birthday ani. Katungki ko tagaan ko t-shirt na birthday. Sana sige. Ano siya?